damulag oh. Lami yung pinabuhay ni peaceful, way gubot, way kaaway. Lami yung guys sa feeling. Stops! Asa makajib, asa makagukan? Kuya, layuan yung balay. Uy, sa layo jib nga silingan, ramanta. Ay, tama din oh. Pero, Tams, ako'y kuhan si mo ba? Ako'y report si mo ah. Unsa naman sana jib? Kamaritis yun ni mo jib, uy. Maradyo ka radyo di baktas mo. Ay, nasiging reklamo na. Tams, masakay na ako isulti si mo ah. Kuhan ka ni. Grabe kasi Jiko yung ipang istorya sa mga. Binuam na istorya Hajib. Saan may masulti niya nga dito? Magugikan sila ito gahapon. Kay birthday siyang anak. Naghatag pa rin kong cake no. Mahalon ba gito? Mo ganing adto ko din no. Kay ang ingon niya, ang imo dong cake, bay lami, panos. Ang icing aslom kayo. Ang litiring sa katong cake, nahiwi daw liter E. Nadid ko mutuo Jib ng lami itong cake Jib. Kay sikat yung gipalitan na to. Good luck! Ha? Kasi good luck. Ang Goldilocks. Oh, tama day, Goldilocks. Pero, grabe, Diyos ko, iba'y walang ginagpasalamat ba? Naparoon sa istorya nga bati sa akong gibuhat siya nga maayo. O, ganyan no, ang sa may buhato na to ron. Balika dito, Jib. Ingna nga kapangag lang ng agin niya. Ingna nga kumuhatag siya pandit sa kuha na yung mga mumo. Salin-salin siya mga bisita. Oh, madams, grabe lain na dyan ng Jiko yun, no? Di yung kabalong pasalamat, pero gitagara ba ko niya porta, dams? Kaya para isulti na ako sa mo, nga imong cake, wala lami. Ilagyan tayo si mo? Pagdahan ko niya size, magpay ko bakaon. Size ra? 21 ko pa na, lakaw dito ka. Wow, money down sa. Asa naman ang 20? Stilan, inibalik mo dari, kulintahon ko na na. Lakaw na dito. Ay, daan lagi daw, sila ba? Saman mo, lakaw ka, bajak-bajak ka na ka dira. Ito na ko. Dito sige, nisdikoyo ko. Balingbing yung king animal. Ini, magkakwarta dyan ko ano yun. Yahoo! Hoy! Grabe ganina na makadiri ko wag po kana human ras yung manokan. Magbuot ka nga. Raway yung manok ko, overdose mo. Paborito mo kay nako niya ko mga manok ko, mga kung ginalagaan. Unsa di tuyo nimo di ay? Balik man ka. Aw, di ka na ko dito la damulag, bugay ni report to din no kay sunod daw birthday ra si mga asawa, padala sa litson. Uy, kana litson di na ko magtigo mo kwarta ba para na ako ihanda nga bungga. Bugay no, butan si damulag. Pero ano mo to siya nga patuon ko niya. Man, unsa na ingon niya? Aw, ano mo to siya sa kuha nga mag-snack da mo? Mag-snack? Oh, unsa ba snack ko na mo? Amot lang, basta kay patuon lang ko yung tuwa. Mo to ko dito libre. Lami kay gutom bugay ko. Pag-aagid no ang aning Jikoy eh. Siya pa'y tagaan, siya pag magdagang istorya. Idan. Unsa tayo ingon ni Jurida nga mag-snack daw ta? Snack? Amo nagpa makadam. Alangan na gisultis dibdib diri sa kuha. Ning ana daw ka sa iya ha. Nabati akong cake ang gihatag si Mua. Way lami, yang parat tong icing. Sinuang man ni Mua ko, ikaw pa'y tagaan, ikaw pa'y dag istorya. Wala man ko nagsultihan, Adams. Yati ka, Jiba.